Naram day ka diri ngano si mga kaglaag, pahugas kang mama. Mama nimo. Miss. Pagali oy gigi, sugo mo pahugas o plato. Miss. Miss, kanang estudyante mo? Asa mo nagsuwela? Ha? Asa mo nagsuwela? Classmate mong Ede? Si Ede ba? Ede ba? Ay, itong vlog. Ha? Ah. Day, mga gwapa man mo. Ede, Ede wow. Ede wow. Ma'am, asa dig prutasan ari ma'am, prutasan. Prutasan oh. Tasod, sige ma'am, kaya nangita kong kuan ma'am sa niyo. Ada pa itaw sa niyo prutasan mga idol. Naram day ka diri ngano si mga kaglaag, pahugas kang mama. Mama nimo. So yo, what's up mga idol? Nataron sa hagna mga idol oh. Ang hatag eh. Ang hatag ba? Ang hatag kalamay ba? Di man mga hatag. Uya maning pisuan eh. So yan yung piso ya. Loya man. Maligsan niya ba? Dari ah. Ha? Nakuan man napiang ba? Ah. Dara ka. Tuyas piso mga idol eh. Lah. Ates, mamatay mapang guys. Ngit-ngit kayo. Miss, unsa na ning lugar miss? Nasaag man ko miss? Unsa na ning lugar? Nasaag lagi ko? Katod unsa ning lugar day? Katod man eh. Unsa ning barangay? Da, bisuwat naman. Unsa ning barangay day? Unsa ning kana lagi? Unsa nang ganing unsa eh? Unsa ning barangay ba? Asa ning barangay? Dito tingnan, urang dito. Pagali oy gigi, sugo mo pahugas o plato.